Welcome to El Regnum channel. If you are new to this channel, please do not hesitate to click subscribe and hit the notification bell for you to be more updated of the coming videos. Maayong buntag kanatong tanan. Ang akong tema karon nga akong ipahibalo kaninyo mao kining ikaupat katima. Ang ikaupat katima mao kini ang nahimutang diha nga husay. Muna ni husay sa tibuok kalibutan karon niya pas sulod sa tibuok Pilipinas. Kami nagpahibalo og naghusay sa mga tao. Mahitungod ining ika-upat kakamatuoran. Kung tinuod ba nga ang unang nagpamatuod nini nga Pilipinas, kung tinuod ba ang lihok sa Pilipinas o sa ilang ipadayag, sibo ba sa kasaysayan ug lihok sa Pilipinas? Sa maupod sa ikaduha ug mausab ang isa-isay ini pinaagis kasulatan ug ang kasaysayan ini pagpadayag sa insaktong kahulugan ug sibo ba nga gibuhat sa Pilipinas. Ug ang ikatulo mao kini ang akong buhat karon, mao kini ang pagpahibalo og husay sa gipamatud-an sa unang nagpamatuod, ikaduha, ikatulo, kung tinuod ba ang ilang gisulti nga ni agayod na isulod sa nasod sa Pilipinas. Mga igsoon, kay kung atong basahon una, atong panimatian ang sulti sa Dios kay kadaghanan sa mga tao karon nga nangita sa Dios kung saan na karon dapita ang Dios. Mupuyo kay karon muadto ako kay naa magigikanta labi sa mga Katoliko Romano kay Katoliko mako kaniadto muanhi ang Ginoo muuban gayod ako sa langit Pinoy ana na mura diara tamad muuban gayod mo nagipangita gud karon sa mga tao ang Ginoo kung saan na karon ang Ginoo. Mao nga sumala sa mabasa atong patalinghogan kaning pulong sa Dios kung saa ang Dios karon na atong ipangita. Mabasa sa Isaias 24:15 nagingon. 24:15. Busa himayaan ninyo si Hiuba sa silangan, bisan pa ang ngalan ni Hiuba, ang Diyos sa Israel dito sa mga pulo sa dagat. Mao kana ang tanang tao nga nagtuo karon nga ang Dios tuwa pa sa Israel, pero nadunggan na nato ang Diyos na mismo ang kasulti niya to. Nga matod pa, busa, himayaan ninyo ang Diyos sa silangan. Kay ang Diyos sa Israel, tuwa na sa mga pulo-pulo sa dagat sa silangan. Muna nga atong nag-aakasaysayan ang gisulti sa Ginoo, kay iya namang gibalhin ang gingharian o gipamatod-an nga sa unay kaduay katulo nga niya sa Pilipinas. Kadaghanan ra ba nga nagpamatuod nga tuwa sa langit ang gingharian. Mao nga kini pagpamatuod namo karon nga niya gid sa Pilipinas, kini ang pagtabon sa mga pagtuo nga ang gingharian tuwa gid sa langit. Mao kani among pagtabon sa ilang pagpamatuod. Na kung panangita ningon nga tuwa sa langit ang ato sa langit pagatukoron ang gingharian. Sos Ginoo makaluluoy daghan gyud mga tao pati pastor di gyud maka adto sa gingharian kung tuwa sa langit. Ngano man tungod kay naa may gisulat diha nga giingon man gud diha nga walay makaadto sa langit gawas kun siya gikan sa langit. Basaha sa Juan 3:13, tinuod ba na ila ipamatod na tuwas kapunaw-punawan ang gingharian kung makasunod pa ba sila dito.
Di ba na ito mapasaga daw diretso. Istorya nga tuwa dito sa langit. Kahit pati pa ang istorya di yun na makasunod. Sige. Mao kini no kasulat sa Juan 3:13. Walay nakasaka ngadto sa langit gawas lamang kaniya nga nanaog gikan sa langit Oo. nga mao ang anak sa tao nga naa sa langit. Mao ka na. Ang anak ra sa tao. Ang gikan siya sa langit. Mura po na makasaka sa langit. Unya apil bata niya anak. Hoy. Kamakanuloy. Muna nga kami. Katabon mi ni anang mga pulonga kay haron unta kita managhiusa ngaging harian na pamatudad nga di aday di sa Pilipinas. Pero di pa nato masiguro kay ikaw pati katulo pa man eh. Aning ikaw pato niya og mutulip sa ini og dili Pilipinas ning kasaysayan ining ikaw pat di bingon mong usa man to na nagpamato da Pilipinas karon di na malagi Pilipinas, Japan man lagi. Mao nga ang Diyos gakalain-lain yung hitsura ng Diyos. Kung panalitan, tos Japan, ang iya pang hitsura taga Japan. Kaya nag-ingon magod si Jesus, ayaw ako ninyo pagikapa. Ningon si Jesus atong pagkabanhaw niya. Ayaw ako ninyo pagikapa. Kay mo ato pa ako samahan o mangayo ako laing manlalaban nga magapakig-uban ka ninyo hangtod sa kangturan. Naan Jesus patong balik kay Jesus may gasulti na mangayo siya laing manlalaban. Di mawa maningon nga muadto ko samahan o ako ray mo balik sa yota mangayo man siya laing manlalaban no nga ang manlalaban karong ipadala di dapat mailhan unya ra ni kasaysayan ini o unsay kalantaran anak karon kay matod pa daghan maning nasod karon nga gihisgutan sa Ginoo nga ang Diyos to sa mga pulo-pulo sa dagat wa napapingalan o kinsa po ng nasura na iyang gihigugma dito sa mga pulo sa dagat mao nga aton sugdan sa paghusay kay husay mani kung tinuod ba ning pagpamatuod nini nga angko o sebo sa kasaysayan o gibuhat sa Pilipinas. O nang nagpamatuod ini sumala sa kasaysayan o nang gisulti sa Ginoo katong liunan. Busa sultihan ko kamo nga gingharian pagas kuaon gikan kaninyo o gigahatag ngadto sa kanasod nga nagapamunga sa mga bunga niini. Mao nga nasod ang itagaan. Mao nga gipasundan kay wa may ngalan ng nasod nga itagaan. Gipasundan ni Hesus pag-ingon nga mao'y unaha pagpangita ninyo ang gingharian o makita ninyo dayo magbuhat o matarong na napaydogang ana o kaning tanan igadogang mao kay unang husay man matod pa ipapangita man si Jesus may gasulti ipapangita ng gingharian mao nga nakita ang gingharian na-discover ang gingharian ni Fernando Magallanes ni adtong 15-21 sa Marso 16 nakitaan ni Fernando Magallanes ang gingharian kay ipapangita man ang gingharian mao nga sa pagkakita niya sa gingharian munang pamatud-an na nga ang na-discover mao man ang Pilipinas sa duha ka nasod Pilipinas man ang gihukman sa kasaysayan mao nga Cebu ba ang unang pagpadayag nga na-discover kay pangita man discovery po na karon sumala sa gisulti na ang nasod nga na-discover sa Spain mao kanang nasura ang pagabutangan o pagatukuran sa gingharian. Ang Japan wala kini madiscover sa Spain kaya ang nakadiscover ni Dutchman ang nakadiscover mao nga dili kini mao sa ang Indonesia wala po ni madiscover sa Spain
Mao nga dili po ni mao kay ang gisgutan ang na-discovery man lang sa Spain. Dili po ni mao. Ang Malaysia maora sa gihapon, wala ma-discovery kini sa Spain. Dili po gihapon ni mao. Pilipinas na-discovery sa Spain, na-record sa history, recorded in history. Muna kanunay ikanta ni Yoyoy Balyami. Ano ito? Na Pilipinas na-discovery sa Spain. Tinuod ba ang husay? Nga ang Pilipinas na-discovery? Na, karon. Kay tinuod man din na-discovery ang Pilipinas sa Spain. Dire na ta sa ikaduhang husay. Sa ikaduhang husay, kay husay maning ako ini, ang mga binuhatan kung haong ba sa gisaysay sa balaang kasulatan. Muni akong trabaho, paghusay. Nakaroon sa ikaduha, kay kini ikaduha matod pa sa ikaduha, og siya magahukom taliwala sa mga nasod. Basaha sa dili ko. Ug siya magahukom taliwala sa mga nasod o magapahimangno sa daghang mga katawhan. Ang ilang mga espada himuon nga mga punta sa daro ug ang ilang mga bangkaw himuon nga mga galab. Usa ka nasod dili mo bangkyaw sa espada batok sa kanasod ug dili na gayon makakaton sila mahitungod sa gubat. Klaro kayo na og siya kinsa man siya mao ang Dios og siya magahukom taliwala sa mga nasod kay kining Pilipinas sa ulahing mga adlaw ang hari nga maoy nagpuyo nitong dinhi sa Pilipinas. Ang hari mao kini magahukom sa tanang kanasuran sa malabot nga panahon. Mao kana ang hari parehas ni Nabucodonosor nga nahimo siyang kapital sa tibuok nga kalibutan. Kay wa may mayor, wala may senador nga nakahimo pagdevelop pagkakapital sa ilang bisan laman og lungsod laman ang ilang ikuanan sa mga senador. Wala gid sila makakapital kung dili hari gyud ang masuko diha, kung dili siya muyok mo sa hari nga nag-istorya. Mao nga kaning ikaduha matod pa og siya magapahimangno sa daghang mga katawhan. Muabot ang panahon sa 2024 si mahal na hari humana ang mga balaod, kay ang mga balaod nga buhaton sa Dios dili balaod nga gikan lang sa kaugalingon niyang pulong, kun dili pinaagi sa balaang kasulatan ang balaod nga ibutyag sa mga tao, ipahibalo sa hari. Mao nga kani ikaduha nga nakapahimangno sa ulahing mga adlaw kaning among buhat simi pahimangno na pagpahibalo kaninyo. Nganong simi pagpahibalo kaninyo? Kay kaning amo karon pagpahibalo kaninyo sa pagtabon lang kini sa pagtuo karon nga ang kingharian tuwa sa langit pagatukoron. Kay katong gisulat sa kasulatan naging og sa mga adlaw niya ng mga haria ang Dios sa langit magatukod og usa ka gingharian nga dili gayud malumpag ni ang gahom ni ana mahabilin sa laing katawhan. Apan kini magadugmok og magaotot kining tanan nga mga gingharian og kini mulungtad sa walay katapusan. Nan kay Dios man to, ang Dios sa langit. Ato ba to siya sa langit magtukod nga to ba'y mga hari dito sa langit? Sa bulan to ba'y mga hari? Sa bituon to ba'y mga hari? Wala din siya masya magsultian na dinhira sa yuta siya magsulti ang Diyos. Muna kay Diyos siya sa langit na magatukod. Dinhi siya sa yuta ang iyang isultihan. Ang mga hari sa yuta iyang isultihan sa Diyos. Mao kanay kasaysayan nga ang Pilipinas haong
gayon ang kasaysayan nga gipamatud-an sa ikaduha pagpamatuod nga ang Pilipinas magahukom o magapahimangno. Dugang pagpahibalo, ang nasod nga nakapaimbargo sa pusil o dili makikaway sa pakikaway ng ipangimbargo ng pusil na ipanghimog punta sa daro, makikaway pa Pilipinas na ipangimbargo naman, mao ka na. Nan, karon kung pananglitan, naay mingon nga naay nasod nga makalabaw sa Pilipinas, nga nakapaimbargo og mga armas, nan, ato ta dito kay tuwa dito ang peaceful, husay nga puluyanan. Mao nga dinhi sumala sa ikaduha ang atong isgutan ini ang nakapaimbargo sa mga armas. Pilipinas ra ang nakapaimbargo sa mga armas kay dili man ni makig-away na asa man tong gihisguta sa akong kauban na mingon nga pakigdae ito pakihigugmaay kung makig-away ta mao nga ang Japan wala kini makapaimbargo sa ilang armas, dili kini mao. Ang Indonesia maupod sa Japon wala makapaimbargo sa ilang armas, dili pud ni mao. Malaysia wala makapaimbargo sa ilang armas, dili pud mao. Mao nga ang Pilipinas sumala sa ipamatuod diha nga haom gayon sa isulti o sa lihok o sa gibasa sa kasulatan o sa lihok sa Pilipinas. Mao nga ang Pilipinas ra ang nakapaimbargo sa pusil. Mao sa ikatulo, ato kung ayohon ni paghusay kay husay mali. Haron gud mo makakistigos. Ikatulo, sumala pa sa ikatulong nagpamatuod ini ang ilang yuta usab napuno sa mga kinulit nga larawan. Ilang isimba ang buhat sa ilang mga kamot kadtong hinimo sa kaugalingon nilang mga tudlo. Mo kanay gisulti sa Ginoo diha sa balaang kasulatan. Nan di tinuod bang Pilipinas ang ni buhat ini? Kay kung dili tinuod ng Pilipinas ang nibuhat ini sumala sa gisultes Ginoo diha sa kasulatan nga ang ilang yuta usab napuno sa mga kinulit nga larawan. Napuno man wa kaming ang ilang yuta usab gamay ra gyud mga larawan. Napuno man. Karon kung aton tan-awon ang lihok sa Pilipinas kung sibo ba sa gisulti sa balaang kasulatan o ang mga lihok ini o ang kahulugan na sibo ba nga ang Pilipinas ipamatod ang nga napuno sa kinulit nga larawan ngano man nga napuno man sa kinulit nga larawan kay gikan sa pare hangtod sa ulo sa mga nagtuo sa Katoliko Romano nga mga sakop ang ilang mga artal na ay mga larawan na mga santos gagmay dako ilang giyukbuan. Ngano man hapit na ra pa pudrong mahal na adlaw sugat ra ba karon larawan ra ba po ng sugat ana katong mga lalaki adto pud mosunod ni Kristo katong mga babaye adto pud mosunod ni Santa Maria. Ngano man kuno, naulaw ba ang mga pare? Naulaw ba ang mga Katoliko Romano sa pagbuhat sa ilhanan sa Pilipinas nga mao ang larawan? Wala. Gibuhat yun sa mga pare, haron matinuod nga ang bulutangan sa kingharian, di yun masayod nga di ni sa Pilipinas ang pagkatukuran sa kingharian. Mao ka na mga kaigsunan, naharon atong tanawon karon ang Japan napuno ba sa larawan? Wala. Nailang nga larawan kay tanang nasod karon sa pagharis sa Roma
katong gisugo na si Pedro ningon si Jesus, ikaw Simon Barahona, pagahinganlan ko ikaw Pedro og sa ibabaw nining bato pagatukuron mo ang akong iglesia. Kondisyon pa, walay mga gahom sa kamatayon nga makabuntog kanimo. Mao nga gikan ni atong 33 AD sa pagsuroy ni Pedro sa pagtukod sa gingharian. Wala ginabalumpag ang Katoliko Romano hapit na 2,000 katuig. Kaya pa mo po 2033. Mao ka na ang saad sa Ginoo. Walay mga kahon sa kamatayon. Kaysa man itong ginganla kahon sa kamatayon. Kadtong ni talikod sa Katoliko Romano, wato'y gihinganlan o mga kamatayon. Kay patay sila sa pagtuo sa doktrina sa Katoliko Romano. Mao ka na mga kaigsunan. Nan karon ang tanang nasod nasudlan sa mga Kristohanon, nasudlan sa mga larawan. Nga naman, ang mga pare, di manguna nila ibulag ng larawan. Nga naman nakasunod ang mga pare, labi ng kuhan, paningala ng mga komunista, di ginapasudlan o mga reliyoso ng mga komunista. Kay kontra gud nila ang kuhan, mga reliyoso. Pero nga ang pangutana nga nakasunod man tungod kay sa pagtukod sa Katoliko Romano o bus man sa paghari sa Roma sa mga Caesar. Kay kung ang nasod ang Rusya nga dili Buddha at sa mga reliyoso, patyon man sa mga Caesar sa Roma. Mao nga nakasunod gud sila. Mao aton ni sayon. Japan gamay ra niyo larawan. Di natin yung wala kini larawan. Kay kanin Japan na may ilang larawan Buddhism. Ang Indonesia mao gihapon gamay ra punig larawan na ilang larawan Sintoism. Ning Indonesia. Karon Malaysia, mauras Japon, gamay ra punig sa ilang larawan kay ang ilang larawan Taoism. Mao kini na ang Pilipinas kali sa Diyos napuno gyud din sa larawan ang Pilipinas. Gagmay dagko na simbahan sa kaparian, gagmay dagko ang mga larawan. Karon sumala pa sa kasaysayan sa atong husay nga ang nasod nga gibalhinan sa Dios nga tuwa mas mga pulo-pulo sa dagat sa silangan, mao nga ang Japan silangan, ang Indonesia silangan, ang Malaysia silangan, Pilipinas silangan. Na karon 1 kamo ko na kan kisa may nakadaog Pacquiao. Pilipinas. Muna nga magpasalamat ta nga gipili des sa Dios ang atong nasod nga kinagamyang nasod nga ni agad siya mahigugma sa atong nasod. Pero idukang lang nako ninyong pagpahibalo kay gisulti rebas akong kauban sa ikatulong na mulong ini kani ikatulo di tamakpuyo sa kalibutan nga wala kunoy kalibutan. Kinihanglan makpuyo tas kalibutan nga aduna tay nahibaw-an ug aduna tay kabangkaagan. Mao kini ang among pagpahibalo kaninyo. Pero dili ta magsalig kay sumala lagi isulti diya sa Ginoo. Daghan unya ang mga bot gikan sa sidlakan asa mo sidlakan ani. Di pa tuloy. Gikan sa sidlakan o sidlakan sa Japan o sa kasadpan sa Amerika. Manlingkod tambong sa kananan uban ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob diha sa gingharian.
apan unsay isulti, apan daghan unya ang mga anak sa gingharian nga pag-aabugon ngadto sa labawng kagit-git sa guwa ug didto managhilat ug managkagot sa ilang mga ngipon. Ipanugpo na sa impierno. Kung sa may impierno kalayo. Mao kana. Kay daghan tong matarong sa Japan. Muari man to sa Pilipinas kay nakaibalor man to di aran Dios dito at dito ng kingharian. Mangari man to sila. Kay matarong man. Daghan po to matarong sa Amerika. Mangari man to sila. Kay nagmatarong man. Mao nga mangari to sila